Sa mga gimingaw sa Sinulog Festival, pangandam na mo kay mahibalik na gyud ang kulturanhong selebrasyon sa tuig 2022 nga mao'y gipaniguro ni Cebu City Mayor Mike Rama. Ano ang report? Ang Sinulog may usa sa labing dako nga festival sa nasod nga wa mapahigayon ni adtong miaging tuig ilabi na ang Grand Parade ug Showdown tungod sa pandemic. Apan gipaniguro ni Mayor Mike Rama nga ipahigayon sa Cebu City ang Sinulog Festival 2022. Gani kasamtangan nga adunay mga panagtigom ang mayor ug mga stakeholders isip pagpangandam sa dakong kalihukan sa syudad unya sa Enero. Sinulog will definitely we will have Sinulog. It's just a matter of what is the concept, what is the style, what is the so-called what I call it contemplated pictures. Giklaro sa mayor nga adunay mga lagda nga ipatuman niining panahona. Apil na ang isyu sa bakuna kay ipahaom ang kalihukan sa tukma nga protokol nga pagasundon. Sayo nini, gipahibaw ni Rama nga buksan ang dakbayan sugod sa unang adlaw sa Enero alang sa mga bakunado. Determinado ang dakbayan nga makabot ang herd immunity karong tuiga. If massive vaccination is continuously being accepted, then we will have a Sinulog that will be combination na siya, virtual, then physical, likely unorthodox, unconventional, then innovative and enhanced. Muna siya nga Sinulog. Kauban si Christopher Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.